IFM Balita Showbiz. Hoy mga marites! Gumahila tayo na kinabuti sa uban. Ayaw mo, Idol Ana, Boyki, kay Bobo ka Idol Boyki. Ayaw mo, Ana, In Mikey. fairness lang ha, kaning sikat ngayang actress Idol Boyki nga nalagigit sa usa ka kontrobersiya kay gingong third party. Sa panagbulag ni ining maong pares ni ini ka love team ni ining aktor, iyang nga ex-girlfriend, ex naman no, kanagbuwag naman sila. Karon Idol Boyki, pipila ka mga brands na magyud ang kana bang ni-exit ni pull out, ni pull out na kay tungod lagi pero na din uban sila brands may ganahan pag pull out silent ra ba? Or yes. kuhaan Ako sa ba nila? nagpakailong brasad? Actually, Okay. daghan man ni siya projects and endorsements Idol Boyki. Pero kay Baw ka, makahappy sad gamay kay tungod aduna gihapoy mga brands bitaw nga misuportaan ni niya og nagpaluyo gihapon sa maong aktres, taliwa sa maong kontrobersiya Idol Boyki. Napagani usa ka brand nga kana bang gibutang nila ang naong ni Maristo niya. Nasa gibutang dito nga kanang reminder Idol Boyki, to err is human. Kanang masayop ka ninyo kay tawra man ta, masayop man ta, to forgive is divine. Apan ang pagpasaylo balaan. Balaan. Ano din ang sa tumoy, keep glowing. Oh, kahit tungod beauty, skincare, man Beauty, siya. subot na subot na gigipabilin Beauty siya. product. Gipakita nila ilang pagsuporta sa gid sa maong sikat nga yang actress Idol Boyki. O niya usa pa sad lain sad nga kanang unsa tong ini Brand. beauty clinic Idol Boyki ang Kanang ang who touch- nagpadayon Ala, gihapon. Yes. Sayop na may sayop siya. Asa man di ay? Mana siya? Uy, ayaw lagi mo sige gid anak Who kamo. touches? Asa na? Blank touches your skin. Only blank touches your skin. Did Maurice touch yours? Asa man ay? Sorry kay Lord. Pero man Idol Boyki, usa po niya na ang Bello Medical Nagpaluyo Gihapon ani niya. Ang usa po Idol Boyki nga katong skincare is ang Snail White Philippines. Usa po sa mga Snail White brand ambassador ni Philippines. ana katuman si Erich Gonzalez Idol Boyki nga karon enjoy na kay siyang married life. Di na ta maglangan pa ato ng reveal. Suportado gihapon sa ubang brands ang sikat nga yang actress nga si Maurice Racal. Maurice Racal. Actually hangtod karong mga tungura Idol Boyki off comments gihapon ang iyahang Instagram nga Para mga dili ka ng posts. samok may O kino. niya, wala pa sa gyud siya update sa social media Idol Boyki. Mura magdilaylo lang usa siya labi na nga init-init pa ang Ano Pero kita lang kontrobersiya ito nga na ko giatubang napalit sa niini. karinderya makikita sa lumpia. Siya, Maris man siguro to. Pero kuan pa ya Idol Boyki ha kanang nasa pipila ka mga footages or mga hulagway pud nga mikatap sa social media nga ang kaning gihalog intaw siya sa iyahang inahan no kay perti manghilak intaw ni Marizo man sa katutong statement. Ibo ka sad may kino, di masagin alalim. I mean, kita tanan masayop pang kita pero Kasabot kanang ta, nya nagi time sa gyud sa atong kinabuhi-buhi kay nga nag-agib-agib masayop sad ta pero kato lang gyud na Maog yun, public. man. Labi na Si Mari public sasakpan figure. lang. Ang kita uban. wala ka sakpan. Very sweet. Pero mo lagi nang uban maningon consistent ko nang iyahang pag-speech dito Sa- may Kay ba magyud ta nga nay mga inconsistencies Idol Boyki wa magyud ta masayon unsa gyud kahay nahitabo no pero again giangkon niya nga nasayop siya nangay siyang pasaylo og sumapa namatay naman kuno to iyahang pagkagad lagi kuno ato magkauyat sila dito. Madayon na naman na sila may kinuda ko man. Dayon na sila. Pero mo na nangay na siyang pasaylo so ang atuan na lang ni ini is kanang you will really learn the lesson in life the hard way sometimes. Imagine no? ko na may kikinumduman ng mga artista nga na yung mga sex scandal. Oh, Di ba katong lalim, di ba? Kay ang ilahang pagka-China maguba ang Halili, ilahang no? image, And, o ni ang hidden kauwaw. ko, Even, kapagod. Neri Naig, and Neri Chito Naig and Miranda. Chito Miranda. Ano, nagigay But kopi ato again- yung magipakita lang sa tanawa, boy. Wow! Kalimpyo! Kinalimpyo. Pero tinuod ba yan, no? Maluoy ka. Pero mo lagi ni, kana bang basta public figure sa gyud ka Idol Pero Boy. kinahanglan na gid may kikibo sila mo arrest no sa ilahang image. Again, para nako importante kay na nga ang kuha nila may kiba pag posisyon sila ko galingon nga again sayo pang ko tawra ko then unsa pa yung mga mensahe pero mao lagi na dili ta palabi kay di man ta perpekto.